struggle kayo, as in struggle. Mao ni ang Kamampay Beach mga kabisdak. So kinahanglan ta mo sakay og pambot para adto sa Bakhaw Paradise. Ana sila 25 pesos per person ang plate silang pambot diri o ginhiming manukad para ngadto sa Bakhaw Paradise. Isda. Ana sab sila parking lot din hinga, pwede ra maka-park. Na ako dang ilang Wilgins restaurant, pwede ra mo kapalit og mga luto na daan nga sudaan. Need pa ta nga magpaabot sa atong turno para sa pagsakay. Gani ana ang among service. Adto na ta og kuyog nga mo sa pagdiscovery ug sa kanindot ang Mother Nature. Nindot siya dinhi kong taob or dako ang dagat kay no need to walk around pagyud mo kay kani nga dagat is hunasan o makita na to ang Kamampay Beach. We enter the entrance of Bakhawan. Mao ni siya ang mga mangroves mga kabisdak ang ipangtanom during oil spill. Makita ninyo nga grabe kadaghan sa mga mangroves dinhi. O nilapawan na gay kay tungod sa high tide or taob, taas ang dagat this time. From Kamampay Beach to Bakhaw Paradise, mga 10 to 15 minutes siguro ang atong daganon sa pambot before ka maabot sa imong destination.
Dool-dool na gini sa among destinasyon mga kabisdak. Makita na from here to there. Ang tawag unsa kanindot ang Mother Nature, unsa sad kalapad. Finally, naabot na gyud din town ni nga safe and sound. So makita nyo mga kakabisdak nga daghan kay mga pambot nga small boat nga nagparking og mga tao nga nangaligyo. Aduna sila entrance fee diri nga 20 pesos. So ilang cottage is free. Need ta nga mo climb up sa second floor di ani nga area. Mao ni siya ang ikaduhang andan ng mga kabisdak. Oh, look around. So, start na siya para sa third floor nga area. Makita ninyo nato diri from there ang second mangrove Bakhawan. Ana ta sa rooftop area mga kabisdak og kita ninyo unsa ka struggle ang pagsaka na mo dito. Grabe ka lisod. Struggle kayo asin, struggle. Anasab sila solar panel para sa suga or para sa mga mag-midnight stay din. Makita na to gikan diri ang among giagian ganiha diha mi nag-ani ang pathway. Look so very clean ang tubig, oh limpyo kaayo.